condolence sa mga bay hangtod karon sa ilang ka-live-in wala pa gipakaslan. Pero usa na ako ha. Usa na ako ani nga kani akong giistorya. Usa na ko. Pero sa tinuod lang no, importante jud ang kasal kay para na sa mga bata. So nakoy anak isa. Importante jud na. Pero sa kadaghanan karon nga daghan gipakaslan, pila ka simbahan ang ilang gipakaslan ha? Na ako'y na kuan, tinuod jud ni. Na ako'y nakita tulo ka simbahan sa sibil og sa kanang Katolik og sa na kuan man kanang bitawng ambot wa ko kay balo nila. Ang isa ka simbahan og sa kasi tawag anang kana bitawng mayor ba na? Kanang bitong daghan kaayo. Basta kay mauna kanang daghan bitaw sila gi kuan kanang daghan sila gi tawag ana uy. Basta kay mauna bitaw no. Pero ngano man ang uban nga gipakaslan nagbuwag raman. Nya na pa gid mga bata. So mga bata simpre duha, tulo or pila ka buok no. So ako gi-live-in pa ko sa akong partner. Pero nami plano nga magpakasal. Pero di pa karon. Basta kay na pa mi plano magpakasal.